dili ta ka pangalagad sa Dios really sa tamang pagpangalagad kung walay espirituanong tao nga nagpuyo sa atong yutanong pagkatao. See? Dili kini ang misimba sa Dios, I tell you frankly. Dili kini ang misimba sa Dios, kundi ang misimba sa Dios ug nangandoy sa Dios katong nasa sulod sa atong pagkatao. See? Ingon ang prophet, ang unang tao gihimo sa Dios is a spirit man. Dili earthly man. Ang ikaduhang tao usa ginatawag earthly man. Mo na maigsoon nga sa atong pagkatao usbon ko. Sa atong pagkatao dapat nato masinati ang atong kaugalingon. Dapat nato makita ang balanse. Dapat nato masabtan ang atong move o atong galaw, ang atong desisyon nga gikinahanglan dili ang magdesisyon kini atong lawas, kundi ang magdesisyon ang atong sulod sa atong lawas. See? Ayaw hatagig desisyon ang imong lawas, kundi ang padesisyona ang atong langit no nimong pagkatao. Ayaw ang imong yutanong lawas. Mo nang sa pagpatinod, pagpangalagad, ang Dios na padalag propeta sa panahon with the message, with the Holy Ghost, what is the purpose? Aron i-reveal niya ang iyang mensahe. Iyang ipakaon ang spiritual mana sa panahon diya sa panahon sa Laodicea. Adunay spiritual mana nga gibilin ang Dios para the last bride. What is the purpose? Aron ang bride mo'y mudawat nini, mo'y mukaon nini. Ngano? Kay pinaagi sa mong mensahe, magmanipis ang bride. Mao na nga sa ato pagka-bride maigsoon, gikinahanglan nato nga dili nato panisisyonon ang atong lawas, kundi gikinahanglan ang mo desisyon mao ang atong langit ng pagkatao. See? Ang langit ng pagkatao nagahunaw na sa langit ng mga butang. Ang yutanong pagkatao nagahunaw na sa yutanong mga butang. Mao na nga sa atong kaugalingon adunay panagagulo daily. Day by day. Why? Sa maglakaw kasi babaw sa naong sa yuta, imong makita ang kahimtang sa kalibutan. Makita nimong kanindot sa kalibutan. Musugot ang sa dili, adunay rules ang Dios, matod pa niya, ayaw kaibog sa balay sa imong igsoon. Ayaw kaibog sa sakyanan sa imong igsoon. Ayaw kaibog sa propiedad sa imong silingan o sa kamtang sa imong igsoon. Ngano? Kay once maibog ka, maigsoon, mo ka ng nature of the place, niya nang dapita, maluya ka sa pagpangalaga. Pagutana nga no, tungod ka ang nature of the place, magapangandoy sa butang sa kalibutan. Apan ang nature sa langit ng mga butang, ang taong espirituanon, nagapangandoy sa butang sa langit.